Good morning, Kabisaya. Maayong adlaw. It's a good morning. It's a wonderful day. Ang oras na to karon is 7:20. Ayan. Pagawas na si Haring Araw. Medyo makulimlim pa ang mga ulap. Mura siyag dag-um tan-awon pero gray lang ang color sa cloud. Daghang salamat Ginoong Hesus sa adlaw nga imong gihatag karong adlaw sa amoa. Salamat sa among pagmata. Amen. Look at the cloud. Morning pa manggod kaya medyo gray pa siya. Pag magawas na si sunrise, hayag na ang atong panganod. Salamat sa mga nag-subscribes. Mag 2 weeks pa lang ta mga Kabisaya. Try uploading new videos. Try learning. Salamat sa pag-views. Salamat sa pag-likes. More coming up videos to come. God bless. Bye-bye Kabisaya.